Maningil mi. Ha? Maningil na pod. Di, katong pag-surprise na ako sa imong manghod. Naa pa mo balance yung mama ato. Bitaw. Na, diri ra man daw sa imo, nagpadala man daw siya. Ha? 2.5? 2.5 daw padala niya diri. At kung magod nila sa taas, oh, mao ni hapit na lang me. Nasa gihatag. Sure ba? Hindi nang yuta daw. Ala, nakayuta na. Saang sulok ng langit ko matatagpuan, kapalarang di natitikman, sa pangarap lang namasdan? Isang lingon sa langit at isang ngiting wakas, may talang kikislap, gabay patungo sa tamang landas. Gang, maningil mi. Di, katong pag-surprise na ako sa imong manghod. Naa pa mo balance yung mama ato. Bitaw. Na, diri ra man daw sa imo, nagpadala man daw siya. Ha? Balik ka lang sa 2.5? 2.5 daw padala niya diri. At kung magod nila sa taas, oh, mao ni hapit na lang me. Asa gihatag? Sure ba? Yuta daw. Ala, nakayuta dira. Tan. Okay, atay kayo. Saang sulok ng langit ko matatagpuan? Congratulations! Sana all. Ah, Dagway na kadro. Asa man si ano, yun si Pag naa si kuya, naa dyan si Bunso. Naa si kay mama. Sa kanila din ba? Kuya, naa si kuya. Wow! Isuot daw, kuya. Tagumpay ko'y makikita. Grabe gift si mama sa imo ba? Wow! Wow, kanina. Okay. Ah, Bunso, nasa si Bunso. Oh. Para kay Bunso. Oh, meron sa mga siya, Bunso, ah. Ihap na dayon. Ah, ay message si Mama. Yan na siya message. Hello, kuya. Congrats. Mama, Mama so proud of you. Pasensya kaayo, kuya, kung mao ra jud ni akong madali-dali karon. Sa imuha ang pag-surprise. Pasensya jud, kuya, wala si mama nimo diha para mo alalay nimo sa imong graduation. Nagpasalamat ko ni Lord, nakalampos na jud ka sa junior high school. Ipakita jud nimo nako nga nagtarong ka na, hihi. Happy kaayo ko, kuya, para nimo. Hinaot pa unta nga magpadayon pa sa imong pagkabuotan na anak. Ug sa imong pagtuon, ayaw sa jud pagminyo. Kuwena sa jud ang huna-huna, kuya, para makabot nimo imong dream nga magseaman. Seaman diay ka, kuya? Ano? Love you and miss you, Kuya and Windy. Love, Mama, all the way from Saudi Arabia. Congrats, Kuya. O kanang relo daw, advance cake daw ni Mama sa iyong birthday. Ano sa imong birthday? Wow, happy na. Kuya, unsa imong ano, imong naiwan kay Mama? Ay. Message ni mo, Kuya. Okay. Bye. Thank you rin sa gift ni mong gihatag karon din sa imong effort ma. Thank you kay ma din. Love ka namo ma, always ma. And amping ko rin sa imong ginatrabuhan ma kay. If naa kay mga problema man na para mi diri ma, maminaw nimo mga katulong. Love you, ma. Wow. Ikaw, bunso. Sa ingon kay Mama. Salamat kayo mga nagdala dito graduation ko yun. Pareho daw ang ano, ang gift ni Mama sa imo. Si alam na yan. Wow, okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Congratulations! And advance happy, happy birthday. Ipadalaan mo ni Mama og bugas, daghan kayo nga grocery og Jollibee ni Bunso. Diyan pa nag-ilan. Kataon na ikaw man. Si Mama naman ang naghilang oh. Okay, congrats, Kuya. Happy ka sa ipadala ni Mama mo? Wow. Okay, salamat. Yes! One time! Saang sulok ng langit ko matatagpuan kapalaran di natitikman sa pangarap ng alastan, isang lingon sa langit at isang ngiting wakas, may dalang kikislap, gabay patungo sa tamang landas. Unti-unting mararating kalangitan.